Namatikdang mingaw pa ang unang duha ka adlaw sa voter registration alang sa barangay ug sangguniang kabataan election sa Davao City. Sa pagpanubay sa GMA Super Radio Davao sa Comelec Office sa Magsaysay Park sa Davao City, namatikdang minus pa ang mga nagparehistro atol sa pagsugod sa voter registration. Sa datos sa Comelec 11, sa unang duha ka adlaw sa registration, anaa pa lang sa dulan 2,000 ang nagproseso. Kapin 415 ini gikan sa Davao del Sur, kapin 380 sa Davao de Oro, 350 sa Davao del Norte ug sa Davao City, kapin 280 sa Davao Oriental ug 43 pa lang ang nagparehistro sa Davao Occidental. Gisugdan niadtong Oktubre 20 ang voter registration ug mulungtad hangtod Mayo 18 sunod tuig. Mamahimong magparehistro sa sangguniang kabataan election sa nag-edad 15 hangtod 30 anyos. Samtang alang sa mga regular nga botante, mamahimong magparehistro ang 18 anyos pataas. Gawas sa registration sa mga first-time voters, lakip sa mga ginaproseso sa buhatan ang reactivation, correction of updates sa registration records o transfers of voters registration.